Ang pangutana mahitungod sa pagbayad og buhis. Marcos Kapitulo 12 versikulo 13-17. Kisugo nila ang pipila ka mga pari ug pipila ka tawo ni Herodes sa pagbitik kang Jesus pinaagi sa iyang gipamulong aron ikasumbong nila siya. Busa miadto sila kang Jesus og nangutana, magtutudlo, nasayod kami nga tinuod ang imong gipanulti. Kay wala ka magpauyon-uyon sa mga tawo bisan kinsa pa sila. Hinuon ang kamatuoren mahitungod sa kabubaton sa Dios alang sa mga tawo maugayod ang imong gipanudlo. Alang kanimo, gusto ba nga kita nga mga Hudyo mo bayad og buhis sa emperador sa Roma? Kinahanglan ba kita mo bayad o dili? Apan tungod kay nasayod si Jesus sa ilang malimbungon nga tuyo, mingon siya kanila, ngano bang buot ninyo akong bitikon pinaagi ni anang pangutanaha? Dadi ninyo ako og kwarta kay akong tan-awon. Busa gidadan nila siya. Ug nangutana siya kanila, kang kinsa ba kining hitsura og ngalan? Mitubag sila, iya sa emperador. Ug mingon si Jesus kanila, kon mao kana, ihatag ninyo sa emperador ang iya sa emperador, ug sa Dios ang iya sa Dios. Ug natingala gayud sila kanya.